RMN. Ay, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kangin at Fon Morales may adlaw ka na itong tanan. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Man importante nga itong pagpanalangin. Pag-ampo nga ito na ba magagawang mo. Ni unas tanan may gala. Magpasalamat itagda ko kaniya. Salamat kay Lord, si magyata ka namang grasya. Okay, ako sa na-shout out sa pagkarito kay Tigal Ilaya, Likuan, Lapu-Lapu City. Rapid na kani sa Agos ka, Muranig, Agos o Maricondon. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Gusto kanyang liwet speedin na pita. Lemuel Pilapel, Lursing Dador, Vito Espinosa, mga Espinosa family, Pipi, Maria, Berta, o ni Undo, Imok, Dador. Okay, mga Dador family. Salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you kayo. Diyan dapita sa Ilaya, Likuan. Mahal niya ako ninyo. Thank you kayo. Salamat. Bueno, isunan na nga itong suwatang pagkartuhatagan o pagkakain. Pinadakin sa ka lalaki nga mabatago ng sangan nga Yoyong. Kinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Isunan na nga itong sender si Yoyong. Hindi ako problema, bahay na sa akong asawa, pastang dalawa na, bayan na, pero nagaba lang. Magsigabot, tagali ng adlaw, batay, di na siya magawas, bahay kay lagi, hapit na tigawas, kung mga kalago nga mamalik, mga multo, kuban pa diha. Aron yung masabta ng akong sugilano, no? E niya ako pagsugod ng tanan, ha? Yung! Yuyong! Day, ngano ka? Ha, ngano ka? Naunsa mo ka? Yuyong! Ngano ka, oy? Dung Yuyong! Dali, dali! Naibawag ko sa balita, ha? Unsa man, ha? Dung, si Kiloy pa, katong tigwag glamaw dres ato. Kikoy, dilis kiloy. Okay, say nga ato. Kikoy! Ay, Kikoy na Unsa ito man ta? siya. Ngano mas kikoy, ha? Uy, namatay ko nung ganinang buntag. Ha? Ano sa? Ganina ko nung buntag. Pag human ko nung kanang panihapon, namatay. Bida, libugas ko utaw na ko ni mo, oy. Unsa to? Namatay gid buntag? Oh, lagi. Ganina ko nung buntag pag humanyag panihapon. Mao na akong libiga, dalibugan. Nganong Nganong buntag nalibiyugan niya mo panihapon? O, ganina ang buntag na matay o niya. Nganong muingon ka pag humans panihapon? Unsa? Nya, pag humans panihapon, pabina ha? Panihapon gani gabi na. Buntag pamahaw. Pag human tingali pamahaw, diha siya namatay. Di ba? Ay, nganong magbuot man ka, uy. Nga dili man ikaw ang nikaon si Yaman. Magbuot na ikaw, iyang pamahaw, panihapon pa na. Bagang sa paita sa Huwag ko siya panihapon gabi kay wala siya sudan og kanon. Pagkabuntag na siya nakakaon og kanon. So, panihapon pa to. Lita maglalis ano din, lita maglalis, kumlalis ni mo na. Unya, unden. Na, ayaw na paglalis, anong watay gubot. Ay, pagkakidot. Asam jadi hayaos kikoy di ay. Gamay raman kay tao na ilang bahay tao. Bitaw, uy, asa man nahayaon yung patayng lawas. Kuan kining anal siguro sa kapilya kay danda naman na nato sa dili na angay hayaan din ha kay kana para raman na sa Ginoo taon nga anha mag-abot ang tao kang Ginoo pero ananda naman nato anhalas kapilya okay ra siguro na. Na lang all. Ay asam di sa kikoy. Sulay. Sige lang tao kilak na Oh, ay maghilak man gid na. Lisod man gud nga magkatawa kung namatyan. Ginaan ko. Sige, tabangan na itong limpyo kapilya, be. Kaya nahayaon na ito si Kikoy. Luos kayo. Sige, tabangan na ito. Oh, okay, mas mayo kay limpyo na. Sige. Tanga tanag, kining kurtina ang isikilid sa kapilya ha, kay limpyo naman yun na. Kami na bahala anak dong, kami na. Hala, sige, dalian ninyo kay basig. Maabot niya itong minatay taon. Oo. Ano ba, tiwasan na yung taon kurtina. Eh, ato na niya yung plaster ang lunggo taon, kaya na naman din na. Dihalan sana. Ari lang diri uluhan, oh. Anya, dito ang tilang dapit, okay? Nara. Sige. Yung asan yung kurtina, kay ato lang yun ipahimutang minatay. Sige, dili. Salamat ninyo, dali mo. Tungod lagi sa kalisod taon sa kapobres pamilya taon Kikoy, amon lang kita bangag papailuna gyud taon. Og kadtos noy Kikoy taon, mao taon to tigkuhag lamaw sa mga para ilaog silang mga binuhing baboy. Unya. Ay mana di ay. Non sa ka diha ate say. Ano mo kay tingog diha? Dong buanga, uy. Kato pang nagtaod Miss Cortina ba? Ano naman? Di ba nitungtumong ko atos lamisa? Unya ang lungo ni Noy Kikoy, naaman sa ubos akong tungod. Oo, ano mangilili ka? Ay. Ano na kong taod sa Cortina ba? Pagduko na ko kay manaog na ko sa akong gitungtungan. Alo, imogi ako nakitaan nga murag ni Piyong ug dali ang mata ni Noy Kikoy. Oh,
Araw niya. Ina, nang lili lagi sa kikoy sa kong bante. Karaan, nene. Karaan, Ay, pag ko na, probida, patay na nalili ba? O, gawasan, ikaw lagi lilihong taon. Yung. Recorded by X Thunder Gaming. Ano, sige magkapaghupaw taon ti siya. Ambutan niyo laing gyud ako paminaw. Murag lain gyud, murag nanlimbawt akong balhibo pirmi ay. So, baka ikaw ba, no? Bisa kung saan yung suodan na yung mga utok taon. Ay, para maligaw ka, ito ato sa mayang ka, storyay, ito, okay. Para di ka bugduka taon. Manguli na lang ta. Unya na good sa iyo pa kayo. Ikaw, istorya ikaw. Ay, ipon ng mga laki, ato sa mga babae. Ano man sa dayon sa maistoryahan ninyo, parte na po na ng mga babae, mga butakal gyud kay mustanan. Ay, butakal kita taon. Butakal, mga pabo, be, di ba butakal? Ay, Butakal mo lang kadiya. Nagtuon ako sa nang mayang. Ay pa. Ako ring am-aman. Ay pa. Ay, luuya taong may kikoy di uy. Wa gyud siya makapanamilit nimo nang. Wa gyud taon. Pero naasay gitugon sa wa pa siya mabugto Nasay gisuwat sa gamayng papel. Unsa man nang? Numero man na ipamintin so sa kasimana. Aha kalaki in tao day tawhana ni aha kagat. Abi na ko may tinigom siya ba? Unya, Numero di ay. oo, ipamintin niya hangtod mo gawas. Unya, kanus apat tao ni mo gawas? O kung mga 5 pa katuig mo gawas ng iyang kibilin nga numero, 5 po katuig nga way daog-daog. Ahak ning tawhana. Nya may gipambili niya nimo nang. Na, wagod taon, utang ragyot. Patay. Paitang tawhana, we. Unya unsa pa maiya mga panugon nang? Ingon siya nga mobalik siya. Ha? Naingon sa mobalik siya? Oo. Ingon siya bahala kung may kinaunsa, basta kay mobalik siya. Unya tinuod nga ni balik siya. Wa pa man sat. Ha? Wa pa tingali to siya makaabot sa iyang padulngan. Unsaon pagbalik niya nga wa pa man siya makaabot sa iyang padulngan. Sad no, sakto sad. Ay, kusog na ba kayo na siyang magparamdam? Ha? Tinuod ka ng mayang? Oo, kana ganing mag-CR ko. May buong lang ko nga murag doon na may manguhit sa akong lubot. Unya kinsa may gidudahan nimo adto ng mayang? Siya. Siya na ba't kusog kaing manguhit sa akong lubot sa buhi pa? Samot na rong patay na. Tinuod ka nang? Oo, lagi. Basta unsa iyang naandan, anak ko kuno na. Magsige nagbalik-balik sa iyang buhaton. Mao pa. Salamat, tambot kita sa tumbay day. Ulit sorry kas kwarto na to, kay duka na kayo ko. Kinsa may mo diretso na tondo ha? Ikaw, ako. Unsa man? Ako dili ko mo diretso kay manghimasa ko kadiyot dong. Oh, sige. Ay, kasakit sa akong buko-buko eh. Maligo pa ka ako, no? Di ba sa kumadaot kung maligo ko? Ay, mag-half bath na lang ko. Uy, sama ron. Mura mag... Naitawas luyo? Yong? Yong? Ikaw nang naas luyo? Yong? Yong? Huwag ganito pa kay. Ako kang niliwan, be. Umitaw. Pero murag na ini kuwag lamaw. Hala. Gusto na ito. Sino'y kikoy. Delikado siya ang nikuha sa lamaw. Oh. Iyong! Ikaw na nisuod si Aryong? Yuyong! Huwag mo tubag. Saan mo tawhana eh? Ako nga atoon, be. Uy. May tawag ni Banyo. Kasi nagpaagas aning gripo. Huh. Imposible kay nga muagas aning kalit kaway tawang muliso ani eh. Ay na, lain na ni. Wala na ni action nagpamaro balibo na ko sa ilok. Nay-awards na ni. Nay-awards na ni. Ay. Ha? Saan buko sa habol ng muro nagtuwad? Ha? Ay. Tise, nagtuwad mo ka diyan, naunsa ka?
Sana oras sa dong. Buntang na oy, happy to the city. Bango na, rumangandam tas tubabaw. Oh, sige, tawag na niya. Okay, klaro eh. Ayaw, sige, katuog ba? Wa pa Mga ko unta? katug, sakto pa katug ako katug. Suot ah! Bida buntang na yung wakam tuog. Wa pa lagi? Ano, buntagay kang dual scatter? Scatter si mong scatter si mata mo mercy ko. Mo magsikalos kung silingan nato. Wa ko katug kay gimulto ko gabi iparawa ka. Kailan yung kang versing Carlos to, pero bida. Bida, usay gimulto! Gimulto ko gabi eh. Wag yung ko makatug hangtod nagbuntag na lang. Usa, ginoo ko! Pre. Mau ba, pre? Yung? Mau ba, pre? Mau yung pre. Basta matir, pre. Mau iya, mo tinuod ko itong gisulti taon na kong asawa na sa taas taon. Mawa siya katuog taon kay mo lagi. Bida na. Oo, nabuntag taon siya. Kanang buko sa habol taon. Ang lagong mo taon ubus yung mata. Marsik. Kaya pre, unsa pa kay tabo pre nga. Naagi ko inyo pagkakadlawon gikan ko nagbilar silang mayang. Nagian tamang kadya sa inyong luyo nga murag na kay gibuhat. Ha? Itawag pang gani ka na ako. Ingon ko, pre yung. Nya, pagbitan ka na ako. Ha? Nya, iguro ka nga yung warawara. Hindi ka pre. O, laki. Dili ba pre istoy? Nakita mo ta kagabi Ikan ko itong may aga sa inyo, pre. Isulti ko ni mo ani gabi, pre. Ako ba istoy nga, nakita na ko sa pareyo yung nagmatapal ba ni sulti ko ni mo. Ha? Nga nagmatapal siya? Ang kud butangan the chords. Mau ba pre? Mag-sure mo diya pre. O, lagi. Ang sa taong pre kita Tinood buang. mo lagi, pre. Dito ko sa kong luyo gabi dito ko sa among luyo, probida. Ikatong pag-uli na mo gikan sa bater, dito na matawag ko sa kwarto na to ko kay duka na kay ko. Magaling ko mo gawas taon hangtod pagkabuntag na. Uy, magsuo niya, pre. Uy. La. Kung mo na, pre, tinuon itong isulti ng isa. Pre, gadi ang buntag, pre. Ha? Nga naman? Sino kikoy ko lagi ko, no? Laki yan nakita dito sa liyo sa inyo, ha? Nanguhag lamaw. Ha? Binuang niya pre. Uy, Ilaro. lagi, pre. Ay, may pa'y mag-inom sa pre. Dahil tise! Dahil! Asawa, pre. Dahil tise! Dahil birko ni rin ay! Kanila ko nino, pre. Targa pre. Targa pre. Yan pa, bisista ha, pre. Ay, abang na. Hindi ko tuwa na yung istorya pre. Hindi ko tuwa. Bidahin mo pagkawan. Hanapi trabaho adlaw minatay. Bidahin niya. Madal na pre! Kuslaan mo ang adlaw minatay. Larga! May pamatay, bungi oktot, mga puto. May pamatay! Guwapito man unta kuno ako. Pagkatao, yoyong kuno. Ambot nga nung sugsugon ko nila. Ako kuno. Butot kaayo. May pamatay, buktot, mga putot. May pamatay. Mistiso man si Isko. Apan wagyod siya'y kangho. Kay waman siya'y trabaho. Napuno si Askog mo. Wow, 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 wow. May pamatay, uwi buktot, mapoto. May pamatay. O karon na asenso. Kaming tulo na minyo na. Asawa ng mga mistisa. Aban pulos mga butagi ahak na. May pamatay, bungi buktot, mga putot. May pamatay. Tinuod ka dong? Lagi day, manisulti pre Isko nako. Nakita ko nung ganina ni pre Istoy ba si pre Isko. Na day, nakita ko na dito ko tas dito ko sa tuloyo. Bida. Dito, day tise. Uy, ano ko uy? Dong,
Nangurog akong tiil dong. Ha? Ang rugan. Murag, niandar akong nervyos Ah, dong. bigla sa din mo. Hadlo kay ko anong multo dong. Ay, hibaw gyud ka na. Di man gani ko hapit musura ng minteryo kay mahadlo kong nga makakitag pantiyon. Kanang pantiyon nga naabli niya. Makita ang patay sa sud. Samot na ng multo. Ay, relax tayo, relax. Bigla sa din mo, relax ba? Relax dong wana. Paong akong pananaw. Ay, binuang di ha, tisay. Ing berto Ay, daso. ing karon, so asingin, di sayaw, di tisay. So, Tay! Tisay! Recorded by X Thunder Gaming. Inani taon kasi nervyos sa taon akong asawa labi ng magisgot ng ganing multo. Ay sus, bukurog dayon. Unya? Pre, samot nga nervyoso ni mong nagmayo ang usawa, pre. Kay kuha mga pinistog. Mo mo na yung magkapistress kung nagmayo, pre. Kanay mo usawa, pre. Mansayte siya, pre, no? Basta kuwang stone perme. Oh, okay na, pre. Samot yun na siya, pre. Magki pre. Kinanglan imo ng patambalan, pre, kay delikado ng nervyos. Kay moabot ng panahon nga mahadlok ka mo tanaw sa imong naong. Ha? Ito. Tinuod lagi na, pre. Adlok siya, tanaw siya daw. Lagi, kinanglan imo kinangatagan o pagtagad, pre, kay delikado kayo na. Day, pagilis day. Kuyo ta, ato tas doktor. Ha? Ipa-doktor ko nimo? Wa mo ko'y sakit. Nakakay sakit day. Hindi lang ni mo bantayan. Unsa may akong sakit ipa-doktor mo ko nimo? Basta, ato tas doktor. Ang doktor na yung explain ni mo kung sana. Tara! Sige, patiyot kay mag-ilis ko ha. Tise? Tise! Day, Tise! Dali na! Ato na daday! Happy taon to! Porbida sa ni mo. O, sama ka niya! Taon gawas ha! Pita, sa problema taon ni Bihana. Tuon ko sa kwarto eh! Oh, uy! Saan ka rin ano mo gawas sa itong kwarto? Kanina ko napaabot mo? Dong, nalagi magsunod-sunod na ako. Oo sa? Mugawas na unta ko, pero pag doon ako sa pultahan, murag na ay sunod sa akong luyo. Oh, natuon ka na dali, Noy! Ay, nasa sa akong luyo dong. Nagsunod. Ito siya. Tanawa na sa akong luyo. Bida ni mong tisiya. Imo na kanino! Ako din. Ha? Multo! Aday? Asa multo? Asa multo, ha? Nasa kong gilid. Multo! Katuon na kay ka. Multo na! Multo! Sami na! Imo na lang, imo na kita niya! Ako di ay. Katawan! Mao ni problema sa kasawa taon, murag ambot, nervyos pa kani siya sa ko galingon, ko kasabot sa ibuhato ko ani niya. Gusto na ko ipa-check up ko kasawa pero mahadlo ko kung sa resulta taon ug basig moingon ang doktor nga mabuang taon ko kasawa, labra ba taon kani nako. Usa man ko kami sultihon be, pasliyog. Bagi ko bambe bam, palihog lang. Natay mabasa niya nga mahadlok tas tong anino nga sa amin kay multo ko no. Usa man ko kami pasultihon, yuyong. Lord, thank you Lord. Salamat sa tanang Lord. Mary, salamat sa pagkapo. Unya sa tanang mga dagko po, ang atong imnon, ang atuang Sed Panyawan Coffee Mix, ha. Inom mo, anak, kay the best kay na sa atong trabaho. Nindot kay na atong pagtrabaho, anak. Kung paningtod tag maayo, tungod sa ato ang Panyawan Coffee Mix nga, kaping matapang kaya kang ipaglaban. Nindot imnon, kondisyon ka, panington ka, nya, doon na ba kay benepisyo nga makuha, tuhod kay ang gisago na mangustin, kape, ug uban pang mga ingredients sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Ate Bres! Okay, o ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, kolesterol, katutaas sugar, ayog sipya tapag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto nimo maugapon, usa gapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto.
Maugihapon ay kagabi sa di pagkamuktaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan o sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema yun kaayo, bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkaguol or kahadlok ana. Tungod kay duna na ay makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati. Bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ug sa tanang mga tao nato nga naghimog number 1 sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you. Salamat kayong tanan. Sakit sa ato ang dapi-dapi. Aplas sa natong Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Liniment Oil na di ay kay amo nang gikuha ang panyawan. Unya kani mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, Sed Liniment Oil ang ato ang ihaplas para mawagtang kanatanan. Ilikay tas dinggi, manghaplas ta sa Sed Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo giling? Sa butika na gyud may ison na to mapalit ang original og tinuod nga haplas nga epektibo na matud-an sa katawhan gabs ang Sed Liniment Oil. Okay. Pagilas gawas ha. Balik-balik ko na to kay bisipya ta. Masipya ta, may ila ta, may baligas gawas, nga piki gyud na. Sa butika na gyud na to mapalit mga igsoon ang atong haplas kabantugan kay Sed Liniment Oil. Butika. Sinapili sa ito ta sa Facebook. Duha gyud ni ka gabs. Sa butika rin yun sa Facebook. Bisitahan na to ang page Sed Marketing, Panyawan Herbals Incorporated, Mangigala. I-type ninyo ang Panyawan Herbals, ayaw kalimot na atong i-like ang page, Mangigala. Makita tanan ang mga genuine Sed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sed Marketing, mapalit ang product sa Shopee! Muna ang igsoon, ang tinuod na sa Shopee lagi og ang butika. Pag sa gawas ha, tingtam sipya ta. Kay masipya ta, wala mga pakso yung mundaot ang kalakiha. Sa butika. Sila si Father Josué Cadorna, gam. Sila si Father. Father Darwin Gitgano, Father Dodon Barok, Father Rio Mabalin, Father Tami Ugpo, Father Randy Satura, Father Randy Figuracion, Father Jonas Bihares, o ingon man si Bishop Rubin Labaho. Wala yung gigamit, mauni nga to ang Sed Liniment Oil. Nabaw na yun si Monsignor Peter Dihos. Monsignor Peter Dihos, nga to ang suod po kayo. Gigamit yung kailangan Sed Liniment Oil. Pari nga, nidot kayo mo wali. Matod, pasal ka na si Peter Dihos, sa Peter Dihos, kuno Monsignor Peter Dihos. Yang gan kuno pare nga way o. Matod patiban ko diro si Patat. Father, kisa to? Peter Dihos? Ang paring wayo. Father, by Peter. Basta mo na ito ka sa butika na gano'n ito palito na. O sa Shopee. So, mangrita sa ito mga suki sa tigabitan. Ang mga tao, ano ito mga exo sa taxi? ang mga tao ni Senior naman si Kapitan Raymar Rimon diya sa Bien Unido Liberty. Ang iyang ipagamit ang ato ang Sed Liniment Oil. Mao na the best kay nato gina. O mga katuka mga tao po ni Kap Grimar Barete, the Wi-Fi man. Ang iyang mga tano diha gipagamit po diha sa ato ang Sed Liniment Oil. Mao na the best kay gamito diha labi na gyud sa mga trabador sa Alrich and Alros Big Shop ni Sir Alan Abuton ug ni Ma'am Richel Abuton. Mga tao ni Parituper. Way lain nga Parituper Barite. Way lain nga gigamit ang ato ang Sed. Biliban ako. Sa mga driver taxi, taxi. Nga usa sa mga konsilor sa diya sa inayagan. Og ato batugang amig. Yes, Miharis Udong Dimisa. Thank you kayo. Salamat kayo Dong Dimis. Salamat kayo sa pagsalig niyo sa batugang para sa Sed Liniment Oil. Salamat kayo Dong Dimis Miharis diha sa importante kayo. asa to ilahabam? Abuno. Sir Dimis Miharis diha sa Abuno. Thank you. Palutso sa nila kung taxi gams. Okay, palutso. Luso taxi. M-Card taxi. Sario. Sander Sario. Parintim din ni Cecil di ay sa barangay Bugas Badyan na rin Bugas Badyan. Parintim din sa Cecil ay sa M-Card si Sario. Thank you. Salamat kay Dong Sar sa pagbonbon mo sa imong Sed Liniment Oil. Thank you. Salamat kay Kabs. Muna itong pasalamat sa Dong Dimi Mihares. Bisa gwa ba tayo natudyo diya Dong. Thank you. Salamat kayo ni mo Dong Dimi Mihares. Salamat kayo. Sa Bono. Wala roto ato. Kuya Alan. Ay, day. Ato sa dayang ipilit ang kanang gamit og Sed Liniment Oil si Father Lucas Inog. Ay, Father Lucas. Oo, unya kanang
Katuyang kauban, kinsa pa to? Sila Father Edwin Muanya. Ah, Sila si Edwin Father Muanya. Dave Forcales unya. Sa 5th Asian Apostolic Congress on Mercy, kato galing nahitabo pag October. Oo. Usa si Father Lucas sa mga speaker didto. Ah, okay. Kay diri sa Cebu City, siya ang kanang kuan siya dako dinhi sa atoa. Manay ganahan ako nimo kay bao jud ka sa mga buluhaton sa simbahan. Di inot man siya nga kanang kalihukan Kuya Alan. Ma- Father Lucas Tinog, salute. Salud bini mo. Umuratag pa rin Dave po. Salud bini mo, pa rin Dave. Tumulak. Thank you kayo. Okay, Ate Pres. Tama na ka, Ate Pres, no? Bam! Pamangkot ka. Pamandod ka. Bali ka sa Bam! Thank you! Salamat mga celebrity user. Celebrity ka mo dia, Sister Cinda Tolentin, sa Kubong Oslob Cebu, Sister Lia Tolentin, Sister Apling Casio, Poreng Casio, Kunching, Mayet, nasakop ka ni sa BEC diha sa Kubong. Thank you. Imintin naman yung celebrity ko di Biwari. So, ang mga bata sa, no? Sa yung tubong dito sa Tanawan, high school, o sa elementarya, ilang pagpangaligo diya sa Tabayo, di ba? Yung tubod, sa celebrity ko di Biwari. So, ang mga sangkap nining gluta tayo ng papaya extra, kamo ay magmintinar sa atong kahamis o kaputi, ingon man younger looking kutis porcelana o kutis artista. Sa celebrity ko di Biwari. So, sungod kay, aduna sa kini natural moisturizer, so dili mag-dry ang atong mga skin, ha? Ayaw lang magkamukalimot, o niya, ipautana lamang sa butika para dili ka mo masugamak sa mga piki. Thank you! Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw. Si Dudong Yoyong, Ate Pres. Yoyong. O kanin si Dudong Yoyong, Ate Pres, na problema lang gid siya sa iyang asawa, kay kana laging hadlokan kayo ba? Bisan na yung anino, hadlok siya, Ate Pres. Bisan na yung kanang, sana, refleksyon sa amin. Hadlok si Ate Pres, kay Ano ingon siya, naman? abi ko niyag multo. Sakto ang gisulti siyang barkada nga madugay. Hadlok na siya sa refleksyon sa samin. Nga iyang makita iyang naong, abi niyag multo. Tinuod Ate Pres. Mao ni iyang kuyawa sa iyang asawa kun iyang dadon og doktor niya, may doktor nga mabuang niya yung asawa. Niya pinangga ra Tungod ba sa iyang ano nervyos phobia? Nervyos niya Ate Pres. Nervyos, no? Hadlok siya kanang multo. Uron sa panadiha. O bam! Nabo ko na yung mabasa diha nga mahadlok multo bam. Nya mahadlok sa amin. Kasi nga itong Cinderella. Dudong Yoyong. Si Ryoyong, o kanang, pagkita rin ko na si Mrs., no? Pagkita siya ni Asbalang kasulatan sa Salmo 91, no? Gikan dari ay versikulo 3. Psalm 31 verse 3, gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. So mao kani sa Psalm 91 ang title ni ang Dios atong tigpanalipod. Basahi sa iya ni si Ruyong para dili siya mahadlok unya pangadiyasan siya kanang kasagaran karon sa mga bisa kana sa Holy Rosary Gulyat mga in English naman no. Kung ako Bisaya gud ako mura dili man kayo mutuhop sa akong kabukugan mo in English kung mga di. Ano Holy Rosary? Kada ba mga di ka grocery, mga di ka kanang tanang mga pre-pro. Ako ni pangadi na ko rosary, magbinasaya gapon ko kanang bitong mga diyon sa before mag-grocery ka ng I believe. I believe God and Father Almighty. Ako magbinasaya ko kay gawas kadi ko memorize sa English, mas nindot mo Bisaya kay mudot yun. Pangapangadiya sa tanang kuan, mituwa ako sa Dios Amahan, nakagawom sa tanan magbuhat talaga. Kata siya, Salve Regina, bam. O tanang magkita o dili magkita na diha kay kada bitaw maglakaw ko nutot gabi Gulyat kanang ang labi magtukar na imong kahadlok ang ilmi mo di ko nung iampo kanang mituo ako mituo ako I sa believe in God. ana kuan lang yung kay bisan kinsa bisan kung ako naman gyapon ng kahadlok kay kining tawhanon ta sa una kag paming bata Gulyat namatyan man gud ming kamanghuran. Kasagaran ni kuman sa Misa Mayor, musima Misa Mayor na alas 8, mudo ako sa sementeryo. Pag-adto na sa sementeryo, mga alas 9 na to buntag. Pag-adto na mo dito sa kay ang sementeryo sa Oslo, lahi man ang kanang sementeryo sa mga bata, lahi po ng mga dagko. Pag-adto na mo dito namin, alas 9 na buntag, ako na kayong airit, kayong adlaw. Nalagan ni, oy! Mo ba? O di gini mo kalikayan o sahay. Gano'n tagalin mo adto? Ha? Natay tao dito, naghadlok ra mo. Ako tingali kay mga bata pa man mi ato ang kaning imong asawa basahay siya ani kay ingnon tangpo nga kanang pananglitan og kuwang ra po tingali siya pag pray in fairness unsa inyong relihiyon bisag sa inyong relihiyon ampo lang kay usa man nas makaligo nato nga dili kay tamakuyawan kay dito ta mo gulat atong sa pag-pandemic katong na under surgery pasad ko naman dito yung mag-prayer meeting lang kanya kulit ako moagi mo ko atong
magsugod mga 6 mo mga pasado alas 8 ning uli na ako sa karsada magrosaryo mo ko maglakaw pero di ko kalikayan maagi atong tuya kasya bito ate Priscilla nga lahi siya pur mga mga sanga kay nagdupa. Dahil po itong, kuha na si Presno, katong sige yung, Iya mga sanga gulyat nagdupa maagi gani ko nga kasya kan di gino kalikayan sa gagunit ko groceryuhan nga mga limbaw tayo ko tangkugong ano kanang di bantong mo kuno sang kasyaha tawaan kay kadto bitaw ko mga pagumangkon nga nagbuntagay nagsingalong labayon bitong tilambo. Sige, tilambo. Kana bang yang kukunat kana bang manghod pa sa buto kanang putot. Dako sa putot sa kanang Kaduha. kana bitang gikaog ilaga tangtang gilabay sila tera wa may lubis duol sabam ka sila bisan tungan gabi sige pa magsingalong. Kaya naalang itong kuan mo na dili ka sa kakalikayo sahay. Magpray lang kita kay kitang tawhanon na ambita ng ingon ana sahay no. Apan ug ari gani sa mga parte og kuan kanang ingon nila gulat nga mamasita kasi mong uyab sa probinsya dumbawag ang libog hadlok lakaw jud kag tungang bi dakong gabi no. Basta babae, bam, hadlok yun, di ko Ano kami bayo ka do kan mi. Dapat ko nagatay na naman. Doon ako ang puzzle, Tihon. RMN